Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Unsa maning kapita? Hayag naman kaayo dinhi. May lamisa og mga lingkuranan sab. Unsa man ni? Mura man ni ka halaranan. Naida kong kawa sa tunga. Sama sa kawa sa tiguang barangan sa ibabaw sa bungtod. Hain man ka ang mga tao dinhi. Husto. Imposible nga dunay mabuhis na habilin dinhi. Pero kining mga butangan ni dinhi, mura kining mga gamit sa usa ka barangan. Kanan akong kawa sa ibabaw, sa sulagan nga bato. Parehas gid kana kawa sa tiguang barangan dito sa iyang payag. Nganong ni ama ni dinhi sa ilawom kaayo? Kinsa man ka ang nagpuyo dinhi? Naunsa man ka mahal nga Reyna? Ang duha nam gyud kakamot ang imong yagbong. Di na ko palabot ana ha. Nanghadlok naman ka. Di na gyud kapamakag nako. Ikaw ra gyud nagagbong sa duha nimo kakamot. Unsa may tayo buti pa sabot nimo ana mahal nga Reyna ha? Nasumpi na gyud ka. Ayaw to ko kumuha. Kunaungo naman ka. Ayaw taon ko patakdi sa imong pagkaungo, mahal nga Reyna. Maluoy taon ka na ko. Basin, nalimutan. Lidingman ko. Lidingman taon ko, mahal nga Reyna. Uwaw kayo kung mamatay ko usa ka ungo. Unsa man ka? Dili ka mangunsa na ko ha. Kay ako, tarong ko. Tarong mo na ko balik ang imong kamot. Naglibog na ko sa istorya. Tarongon, be. Excuse gamay. Ana, bahala na ni. Ako nang ibalik ang duha nimo kabukton sa imong kilid ha. Ayaw nag-ihagbong ha. Putan man na mahal Reyna no. aron dili ko magtuo nga ungo ka na ha. Be. Na. Nabalik na ginako ang duha nimo kakamot mahal nga Reyna. Unya na ihagbong og balik ha kung mabalik na din sa ibabaw si Nikay. Nikay! Naunsa na magadiya sa suday? Nikay! Klaro kaayo, naway kalibutan si Reyna santan ining maong dapit. Pero, imposible sab. Nga siya mahibaw bahin ini. Kay dito paingon si ang kwarto, ang agianan paingon dinhi. Bayan na! Wala giyanan! Paingon sa bahay nga ba to? Kadako na siya usaban ni ining dapita. Dako na yun kaayo. Madam! Mahal nga Reyna! Narang agiyanan no? Sige, magsunod kami kanimo. Sige! Ako ang mugian ninyo! Mahal nga Reyna, naunsa man ka? Ang imo na sa tiilan na sarap ng nahagbong. Saan naman taon ka, eh? Di na ko palabot ini, ha? Imo na tingali kong giadlok, mahal nga Reyna. Ay, taon ko pinuangi, mahal nga Reyna. Maluhay taon ka na ko. Misaka na may taon ni kabuhay ko. Nga nang imo gibuhat. Ay! Wah! Ay! Sama ka ni kay! Ipaguratan mo kunin mo! Naon sa masag ka? Kanirbiyoso ba ni mo, oy? Gusto ka! Kinirabiyos ka ko! Kay, wala ko kay bawo kung tinuod ba niya akong nakita o di! Kaya nga naman dayon, saan mo mo nakita? Reyna, tanawang til. Ang usa ka til sa Reyna. Tanawa di yun. Uy, naon sa mo nang tiil sa Reyna? Anong nahagbong man na? To, giyon sa man na nimo. Why?
Ito ako pasangin niya na. Kay nihikap gikuanan niya. Nihikap ra ko siya na karon kay akong gipahiluna ang iyang mga kamot siyang kilid. Ni kay nagtuog ko nga. Sumpi na gid ang Reyna. Unsa? Sumpi na gid tingali ng Reyna Santa ni kay. Naon sa gutaon ka to? Ang ano gutang nagtuo man ka nga na zombie na ang Reyna. Ang angbi. Ganina, ang unang nahagbong niya, mao ang iyang wa nga kamot. Unya, ako na sang giuli, siyang kilid. Sunod na hagbong, mao na sa nang tuo niyang kamot. Ako na sang gibalik sa iyang kilid. Unya, karon, iyon na sang tiil ang nahagbong ni Kay. Mabuhay na tingali na siya ni Kay. Maayo noon kung mabuhi siya. Unya, usaman kung inigbuhi na niya. Pakunta niya. Usaman na ni. Unsa? Tuwa. Ganun ko tayo nakauna ako naman ka nga paakon kaniya. Priyas ko lang sa lida sa sininga. Nga kung nakita dito sa... Diya bata sa katong dito bata sa tong kalibutan. Mulihok man ang mga patay nga zombie. Nga kung makamata na sila. Maak! Hindi. Imposible na to. Dili mahitabo nga mahimong daotan si Reyna Santan. Makamadlok! Wa! Makamadlok bisang gamay. Wa lagi. Tungod kay mao na nga akong gipaabot. Nga makamata ang Reyna. Gikan sa taas niya pagkahikatog. Aray, nagit ka sakit, nagit sa akong sampot. Oy, may paunungan na ng kabayo kay murag gikot-kot ang akong sampot. Ay, may kagang ayaw lang kasuko diha. Oy, ay lang ka. Magbuot man ka kung sakit na akong sampot. Ay, mahagbog ko, ay! Oh, may patasan. Ay na bagsigig yaw-yaw diha lagi. Aron dili kay hagbog ng jangkasan ni mong sundao. Oh, niya, kay sakit naman kay nga akong sampot. Ipaon sa manini mo. Aray, agay, wanag yun. Luthan na yun ako lubot. Agay. Oy. Naon sa mani. May hunong man da. Naon sa, Unsa naman sa ibato ninyo? Makanauga ang tiguang! Agay, aray, way batasan daw ka. Aray, wag ka respeto sa kong edad ha, kanahan ka. Mura magagnapak ka kanang nagpakanaog o sa kong bugay. Agay. Hoy! Ikaw! O bani ang tiguang! Ako, asam na ako sa ubanan. Maglakaw na mo paingon na sabay nga bato. Watcha! Maglakaw na lang, me? Nalayo-layo pa matingalit to. Nasakit kay nga akong tiilagay. Unsa man? Mulakaw mo o putlan mo siya o? Dali na lulaigi. Manglakaw lang ta. Ingon ba Maglakaw. lang ta. Ayaw una! Pamati una mo siya akong imando kaninyo. Dadaakin ninyo. Ang sama na Garapa? Ang sama na siya. Hilo na. Dili na hilo. Apan mao ka na ang pakatog ni Adong ni Kay ug Toto. O siya? Mao lang ka na ang inyong buhaton. O kung makatog na sila, ikaw, Andoy, ang upahibaw ka na mo dinhi sa tanang mahitabo didto. Nakasabot ka. Oh. Ayaw git ko ninyo og limbongi, kay aduna ko'y laing mga mata nga magbantay ka ninyong duha. Oy, hala. Ang itom nga awak. Si Silda ang magbantay sa inyong lihok. O katapusang pahimangno. Ayaw ka mo pahikap ni Nikay bisan sa tumoy sa inyong buhok. Lakaw na mo! Nga, dali na, Andoy. Tala. Ay, huwata ko lula, oy. Ayaw ko biyahe kay dili ko suhito ining kakahuyana. Ay, pas na. Imani! Mo isulti ninyo nga nakaikyas ka mo sa palasyo. Nakasabot mo? Oo. Mara na yung among isulti. O, saman Andoy. Pagdali diha, oy. Ay, huwata lagi ko lulaigi. Ay, pailang tiguang na ka. Oy. Unsa man? Ay, tinuod ba nga sundo nimo ang gusto sa bruha nga mangilad ta nila ni Toto? Oh, ato yun na sundan. Ay, hala. Nay. Ay, nagsunod na to ang uwak. Oo. Musamot na dili ta makapamakak sa bruha nga Reyna. Kay naa ang iyang uwak, nagsisunod na to. Mao ka na iyang mga mata.
Kung sa masay mo nakita si Ilawom sa lungag ni Kay, wa man ka musulti na ko. Oh, tuod no. Ano wa man ka makabati sa akong pagsampit ni mo? Gisangpit ko nimo? Ha? O di lagi sampit lang ni Kay. Sige kong singgit ni mo. Nangutan na kung naunsa na ka rin sa ubos. Tungod tingalis kalawom na sa among naabot to. Abi nimo to. May kwarto sa tumoy ni anang maong lunghag. Dito na sa lawom na kaayo. Kwarto? Uy! Tuna sa rin ang puyo dito. Wa ko magtuo nga gipuy-an nito. Pero may mga butang dito nga sama sa gipanag-iya sa bruha nga bakukang. Sumito sila ni Kay. Dako kayong kawa og daghang mga sagbot og mga gamot-gamot nga gipangbitay. Doon na si mga kalabira sa gagmay mga mananap ang gipangbitay. Basin kung kwarto ka na ni Madam Bakukang sawa pa siya mobile ni dito tungtod sa kaibulungan. Husto ka to. Pinoy-anan kinis barangan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!